Nasumbagan ako ang akong ka-meet up tungod sa filter. DJ Sam karong panahon na daghan na jud kaayo ang mailad. Kana gani nga nanguyab kaniya kay paska man gyud niyang gwapaha sa social media. Pero ang ending, gwapa pa di ang kukak sa personal. Tawagan na lang ko sa pangalang Ken, DJ Sam. 21 years old ko o college student. DJ Sam, dili ko kagwapuhan pero dili pud ko pangit. Wa pud ko gapangilad sa social media. Kay kung unsa man jud ang akong hitsura sa personal, mao man sab na ang akong gina-post sa ako ang social media. Proud ko sa kung unsa man ang akong hitsura. Siguro mapahamis lang og gamay tungod sa cellphone pero dili jud layo kung unsa man jud ang akong tinuod nga hitsura sa personal. Nagagamit pud kog filter, klaruhon ako na, pero katong dili pud layo sa akong hitsura. Kana ang close to natural lang gyud nga looks, DJ Sam. Second year college ko,